Hi guys, maadjong adlaw ninyo tanan. Luspad ko no. Pabuhi makudkuda. White flower, biyahe mi karon padung mig Panglao International Airport kay. Moabot si tiri karon unja, kami mo magsundo kay. Lisod ka so mag-commute siya sa Kakanaw gingana. So wadyo nang kausarang sakay anali ko silang das insi. Ditso na. Hapit mi ila Mama Julie kung vlog ganina kay grabe kang kabuhi to the highest level. Ang karon ako na kanana nag-vlog ba. Ja. Alas 3:30 na sa hapon, mao pa ipaglarga ni dito. Isa man. Ha? Tungkan ba? Nagwala ka. At sa bay nasa top. Sakay. Kuan kanina ay ang karon tong istorya interrupted. Bayu. Wanga ka. Sa Kanaw. Dah, mana to? Alas 3:30 na ron, unja alas 3:30 po sirining gikan. So nagpagikan ni dito gikan pud mi kay sa ka oras mo pagbiyahe na mapadung dito gid kag maribuhog. Si Tiri mga 1.5 hour yan na. So sakto-sakto gabot to. Oh, pauwi mi gamay sa gawas. Nana po na Tiri nagkatagad kay lisod ka adjog ning dito sa Panglao. Jawa pa Tiri kay kapoy ka magbuhat sa gawas garabing inita. Madula man dito sila Mama Julie naka tutagpilaw pag ginagmay. So anyway, I'll see you later guys. Tanaw na to kasi purang Tiri. Naputi na siguro to kay entrance mo sa Manila. Medyo na ay taligsik kay naglangit ito mun. Murag one siguro ni ko sa gunja. Bohol Tropics Resort. Oh, di na tas Bohol Tropics. Labay rami. Kay way ka check in. Kini guys Tagbilaran Port, libot na di ay. Nani karsada ba una man no? Karon pa ko dani na. Oh na nanay murag circle dani. Circle, murag sa Manila ba nga na circle. Nalibot na to kuan. Pantalan. Palibot na dahil ni dako ra pagkrasada mura na pud og Manila ba? Sana all. Na pina-circle ng nalalaman ha. Tagbilaran ha. Guwapo pud pod. Diyan na pagkrasada guys na. Asa ka na sumpay sa Dawis. Kapag na naman under construction pa. Ay shout out ko sa mga amigo sa seafront Si Royce ug si Inday Iring ug si Pau. Mao ni daloy trapiko karon sa downtown Tagbilaran kita man ng building na sa atbang mao na Agdikyo Mall. Dagaris atbang napi kanare napi mall dare katong sarto gande Galleria Luisa. Mall. Dara. Galleria Luisa. Di man ta kasuri-suri dani kay di mamiganahag daghang tawo kay mga burong man bitaw na guys, burong ako bitaw. Mura ko bakulbaan pag daghang tawo. Sorry ra din mi dani syudad makasud og picture asa da kung naay paliton pero ka nang nailangian nga window shopping sorry na. Wadyo koy cookie ka naman sa mga guna. Lingaw pa ko atos bukid mangharbis. Guna magtanong-tanong yan. Laylay lagi ko ani mga tao ko kalipay. Laylay gadget. Madto gani kay nagsabay mas undoy og gadget, mao mga gadget. Pero padung ko ubon guys, harahat ang tilaog. Ja, nakoy masdar na gadget kong Ate Julig mas kay si Tiri bawal to ma-expose og may mga ubo-ubo ba. Labad-labad pag ng umur bag meron na ko'y colds ba? Diyan sa airport guys. Ay Tiri mapad si paglanding gadangan-dangan ramig abot. Diyan sa man ni mag-atang. Naog raman mi. Ibilin na lingkod sila to. Pangkin ang gawas. Nana turong tantaw. Tanaw ni Dubi. Tabay ko nito tanaw. Basig na ano din nabunod. Ani tapoy dito dani. Na may private car naka-park. So gamas na ko guys para si Tiri ba kay murag lain hangguan. Ang bayad sa parking og private nga car is 22 pesos. Bayad ko 22 pesos. Ya magbaklay ra mi dito. Kasi mugawas na turon. Excuse me. Sige ko burp oy. Naglakaw na ko guys, padung na ko sa arrival. Kaludya ko, kay mura lagi ko padung ma. Entonces, murag bayot. Nadaot ka? Para artista.
Grabe mo man kita. Atura, di pwede dia, atura. Atura to. Wah kita, grabe na tinuto ka ninyo. Masa mana nih Don? Kenai. Ay, sorry. Kagang. Maglakaw sa parking lot. Parking lot. Wala magbikan na masura. We allow one piece of baggage and one piece of personal item with a combined weight of 7 kilograms. Don't carry more than 2 pieces. What man? The weight. Kabuhi ko. Once again, this is an announcement on Asia's cabin baggage policy. We allow one piece of cabin baggage and one with a combined weight of 7 kilograms. Don't carry more than 2 pieces. Parami na gitagbo. Saladang wa pa kailis dang. Parami. O ko ilis. Wag po ko hilamos. Ang undoy nakapag-uod na. Alaghan na malagyan imong gadang. Sanina ang mga tao. Hello. Shoutout sa vlog mo daw. Oh, hello. Dang. Kuha na ng bag na blue para may pasalubong dito kay ang isuot sa gibo. Ano pa mga pasalubungan na? Ha? Ano pa mga pasalubungan? Kanray magsikat tayo. Wala magalang pagkatang. Unlod magkatadami ron. Kapag kagin rabas sa planan. Ha? Nana nangipos inseter? Boy sa manggibutan. Insay na nakangipon? Smile sa. Wow, lami. Okay raman. Lami noon. Kaya napamangi ko na sa lino man makuha ka na. Bandara di. Bilihar rin mo. Dali. Buntag pa minigay kana tumira Julie kay gibut dan lekog tidan kinaog kay mito. Napa kami sa oras. Ano, gurot gudi eh. Gapaan hinong ko kanang nilaog lagi. Kitnugang tidan. Aga po kaya ng batanong kanisi. Tambok na ka. Hindi. Paso ka na luwag ni. Teka mo kayo tigot na. Tambok na. Kisan pa ng krasunis. Mga ba ni pila eh. Kanali. Krasunis ba? Ano sa nila sarang ko wala. Ilan pa ni kito dong. Ako ra pinaghinlo na ni. Nga na tagang pupunta. Wala ko nagpahindog lain kay taas kwarta. Ikuan mas bati. Isa mong patalinis. Ako ra. Ay na nalagay na ka ng may spare no. Ako ra managhinlo na ni. Ako ra gihinlo na na. Tapos di ba mga dagko mo. Nga ra ba Anaron imo. Butot sa likod rin. Dense, pwede ba kung ribot ang sikod eh, dyan mga bag eh. Kanang yung ang kuhan de, Dense, kanang nasi mo likod. Bakpak nga po ah. Sud na kay bugat. Dapa isa. Baka naman siya. Pila ka kadlaw doon Dense. Bawal maka. Narabas birto dito na magul. Samok. Kasi ganahan ka mo tabag pa magul. Ay, ginawa din na uy. Bede. Tabang ko na sa insig pa magul na birto. Tama, masura na naman ko. 3 kilo. Hindi pero pagkakilo na ha. Nabot pagtag 100 ka kilo. Gana. Oh?
Oh, Naman ito, bago bito? Pili pa idang mo pa yan, libupod. Di, mga total mga 600. Asan sa mawalik ito sa putlong kam? Di, mamago si Just mga kalubihan. Bangga dyan guys. Sa nagmutika. Sadaan, multi ka, baluoy lang maglaki. Yung kalit pa lang pagtabok. Gansa. Multi ka. Bangga na po. Naino po ni bangga ah. Kaduha na dito bangga. Wala to, giditi na. Dahil mga kagahi, naputi pa sa pagnaong ni mo dang. Ano yung ginadna dito nga marang lahi dyan yung Manila, no, kay makaputi, no? Ako na naginadad, kalimut ko. Agbuktan din, naputi, bukto, nagarap ng ito yung mandas niyagi, na. Naputi-puti dyan, pod. Lamay dyan Manila pa ano. Puti-puti. Una dyan din dyan gibuhat ni Ngari, dyan kay gimingaw sa bata, kay marapag idang anak. Dakas raga, wili pa dyan ang dakas kong dalton.